Mugabat sa kagatos ka mga biktima sa investment scam, mireklamo sa batok sa usa ka pastor ang may sakiyo sa ilang milyon nga peso nga investment. Atong sayran ang tibok detalye pinagi nining maong report. Gatusan ka negosyante ang nagreklamo sa Valencia Police Station. Batok sa usa ka pastor, human sila giingong nabiktima sa investment scam. Sa sumada sa kapulisan, dili mo ubos sa 50 million pesos ang nasakiyo ni Pastor Agustin Fontelias nga taga Barangay Balugo, Valencia, Negros Oriental. Mato ni Valencia Police Chief Major Roger Quijano, daghan ang namuhunan sa AGF Investment Corporation human pasaligi sa pastor nga mukita sila og 30 ngadto sa 80% matagbuan sa balor nga ilang investment. Si Roslyn Vicente, Barangay Secretary sa Balugo o silingan sa suspect miasoy nga nagduda na siya sa sinugdanan pa nga scam ang maong investment apan nakumbinser kay gipasaligan nga muginansya siya og 8,000 matagbuan. So nami ginansya nga 8,600 sa among 10K. Muna gitubo sir. So tenkan yun. Mi ka syempre lima kag muna say abuton sa amuang kuan, amuang 10,000. Tungod diini gipatawag si Fontelias sa barangay aron atubangon ang reklamo sa iya mga miyembro apan wa na kini mo pakita og gituhuang nilayas uban ang pamilya og mga ginikanan. Iruog ang sakyanan na lang ni Fontelias ang nahibilin og bukas pagani ang gate dihang giadto sa mga opisyal sa barangay ang iyang pinuy-anan. Kasong syndicated large-scale staffa ang ipasaka sa korte batok ang Fontelias. Naglaraw usab ang kapulisan nga mudangop sa Bureau of Immigration aron mapagawsa og whole departure order ang suspetsyado. Dako-dako po problema niyang gibilin kay involved may banahan ng tawo mang nagreklamo. Imagine na mo nag-offer og 80% interest monthly. So 30% to 80%, so mag-isip na siguro ta. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.